karon atong hisgutan mga higala ang mga kamatuoran may kalabutan sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Doon ay daghang mga tao, mga higala, nga nagasulti nga ang Diyos mubalik, mabati na sa mga mensahe, o daghan sa mga tao nga akong gika istorya, matod pa nila kanang mga pulunga nga ang Ginoo mubalik. Nadungog ko na sa unas panahon pas akong mga apuhan nga ako napod karon mismo, nahimo na sad kong apuhan na nakoy daghang mga apo, pero kaning pagbalik sa Ginoo nga akong nadunggan pirmis bata pa ko, wa man gini nahitabo hangtod karon. Wa man gyud mubalik ang Ginoo, mao ni mga butanga, mga higala, mga pulong atong madunggan gikan sa mga tao nga nadismayar na pag-ayo sa pag paabot sa Ginoo. Og doon na po'y pipila ka mga Kristohanon nga maugi hapon ang ilahang panghuna-huna, ang uban na miya na sa pagpangalagad sa Diyos. Dugangan pa nga adunay pipila ka mga magsasangya usab punuhay sa pulong sa Ginoo nga nagasulti sa panahon o oras nga kuno ang Ginoo mubalik na anang mga tuiga, pero sa makadagang higayon kini nahitabo apan hangtod sa pagkakaron way nahitabo nga pagbalik sa Ginoo. Ug tungod ni ana mga higala, ang ubang mga tao dili na mutuo nga adunay Ginoo, kay imposible kuno na naapay Ginoo nga mubalik. Kay kana kuno mga istorya ra na sa mga kakaraanan, sultihan sa Biblia, moingon pud sila pag istorya nga ang Biblia sinulat sa tao. So tugod ana nga katarungan imong makita mga higala nga sa pagkakaron ang tao is layo na gyud kaayo ang ilang pagsali ug pagtuo ngadto sa Ginoo. Apan atong hibaluan mga higala nga matod pa sa Ginoo nga ang iyang pagbalik sama sa kawatan. Kung nagpaabot ka o excited ka sa pagbalik sa Ginoo, isa sa mga butang kinahanglan ni mong masigurado mao nga kung mubalik ang Ginoo karong adlawa, andam ka nga makakuyog niya. Kay kung nagpaabot ka sa pagbalik sa Ginoo pero wala po tayo kasigurado makapuyo bata sa iyang gingharian, mao na napoy usa sa mga butang mga higala na lisod kayo na nato pamalandungan na nagpaabot ka sa Ginoo pero wala kay labot sa iyong pagbalik, mo na ang importante nga siguro na to. Tanaw na to karon mga higala unsay gisulti sa Ginoo sa Mateo Kapitulo 24 Versikulo 36. Nagsulti gyud ang Ginoo nga mahitungod sa mga takna sa iyang pagbalik, walay bisan kinsang tao nga nasayod bisan pa ang mga anghel sa langit gawas lamang sa Amahan. Tungod ini mga higala, kanang mga pulungan gisulti sa Ginoo, nagpasabot kana nga wala siya nagatugot ngay may mga taong magtagna-tagna mahitungod sa iyang pagbalik. Kay ang iyang gisulti mao nga ang tao gikinahanglang mangandam tungod kay ang pagbalik sa Ginoo mga higala sama gid kini siya sa usa ka kawatan. Mus amang kakakitag kawatan nga magpahibalo nga moingon nga mo anak ko sa inyong balay ha kay mangawat trabako, di gina magpahibalo. Kay kung magpahibalo ang kawatan, saan mo ni pagpangawat? Makakawat ka siya o magpahibalo siya. Kani nga pagkasulti mga higala, gigamit kinis Ginoo parang ang tao matag-isa ka nato magapangandam. Kay ang tao nga dili magapangandam, mahitabo niya ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo di asing ginabuhi ma nga sama gid siya sa usa ka taong ikawatan. Wa gid siya mawala ang tanan. Mawala ang tanan nga kahigayunan. Muna nga ang importante sa usa ka taong mga higala nga kanunay siyang andam. Ang pagbalik sa Ginoo dili matagna sa tao. O gani mga higala, giingon pa gid sa Ginoo sa Marcos Kapitulo 13 Versikulo 32 nga sa maong panahon ug sa maong takna, walay bisan kinsang tao nga nasayod ni ang mga manulunda sa langit bisan pagani ang anak gawas lamang sa Amahan.
Kanang tanan mga higala, gisulti ka na ni Ginoong Hesus Kristo, dili pagasabton nga si Ginoong Hesus Kristo, wa gid siya masayod, wa siya katungod nga masayod, sa adlaw sa iyang pagbalik. Gisulti lang na niya mga higala, aron ang tao gyud mangandam. Importante ginang mangandam, kay abi ninyo mga higala, kung namang gitulog ka mga, inunta duha ka mga butang, doon ay duha ka mga butang nga gikinahanglan ang tao mangandam. Una, wala ta mahibalo kung ganun sa ambalik ang Ginoo. Kaduha, wala ta kahibalo kung ganun sa ata mamatay. Una, ug mabot na to mga higala, ang kamatayon nga dili ta andam, maunay naka piligro kaayo. Kay sa diyang ang tao mamatay, ingon pa sa Ginoo nga gimbut-an ang tao mamatay sa makausa ug tapos ninahukman siya. So, inig kamatay sa tao mga higala, ang iyang lawas ibutang pa diya sa lungon. Unya, bijilan kini sa mga hingtungdan, apan ang iyang kalag mga higala atubang nagina siya dito sa hukmanan sa Ginoo. Kung matod pa sa pinadayang kapitulo pinaday kapitulo 20 bersikulo 15 nga ang matag usa kansang pangalan nga wa makaplagi nga isulat sa libros kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Karon naay mga tao nga nangutana, pastor, nana di ay linaw nga kalayo karon. Gani mga igala, dunay mga taong pilosopo, matod pa nila, tuo anang isto isto irimpirno, isto isto riag langit, ingon pa niya. Nga naman din, nana di tao nga, niatog impirno, o niyan, ingon nga, nagyo impirno, walay nakaantos langit, o nakaantog impirno, nga mibalik. Ako sa siyang ipangutana. Karon, nung, kanang, unsa man dai imong gituuhan, ingon pa niya pastorya nga, ako noon, di gyud kumutuan ang impirno ug langit, matod pa niya. Kay, istu-istorera sa mga tiguang, istu-istorera sa mga tao nga, mga relihiyoso, aron hadlok-hadloko ng mga tao. Pero sa tinuod lang, di na tinuod, kay naa pa na, nauntay nakaadto dito, nibalik. Ako po siyang ina, sa to pa, unsa man dai imong baruganan, sa mutuo ko, gusto ko kita. Ako sa siyang ipangutana. Nga ikaw nung, kay mutuo man lang ka kung makakita ka. Pangutan, unta ka. Nakakita ka si mong utok. Tubag po sa siya. Aw, wala. Kung ano mutuo man ka nga na kay utok, nga makakakita. So, yun na po mga higala. Nga, may mga tao nga dili na halos mutuo, nga dunay langit o dunay impirno, tungod kay wa lagi ko ni adtog ni balik. Pero sultihan di kahigala, naigikan dito sa langit, unya minaog din sa kalibutan, nga nagsulti nga kung di ka musalik umutuo sa Ginoo, o di ni musundon ang iyang instruksyon, muadto ka sa impirno. Apan kung musunod ka sa iyang kabubuton, ingon pa niya, makapuyo ka sa iyang gingharian, sa iyang paraiso. Kinsa na siya? Si Hesus Kristo nga gikan sa langit, nga nanaog sa kalibutan, gilansang sa cross, namatay, gilubong ug sa ikatulo ka adlaw nabuhi ug unya misaka padulong sa langit ug nagsulti nga sa dili madugay siya mobalik aron sa pagkuha sa iyang mga pinili. Una mga higala nga kung mingunta nga walay nakaadto ug nakabalik, tinuod na. Pero si Kristo nagsulti nga dunay impierno. Ingon pa ni Ginoong Hesus Kristo, mabasa sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 32 nga dunay isa ka tawo nga kabos nga ginganlan Lazaro, og duna po isa ka tawo nga ginganlan og taong dato sa Biblia. Way nganli og unsay ang pangalan, pero ginganlan lang sa taong dato. Unang namatay ang kabos og ang dato, bisan pa siya dato namatay gihapon. Ang tawo mga higala nga kabos, nakit-an sa taong dato nga dito siya sa paraiso kauban ni Abraham. O iyang gisigitan si Abraham pag ingon, amahang Abraham, maluoy ka kanako, ipadala diri si Lazaro o ituslob sa tubig ang iyang tudlo aron ipabugnaw sa kundila kaya ako nagaanto sa kainit ining kalayo. Ang sisulti ni Abraham, ingon si Abraham pag storya, ama, anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan
nabuhong ka sa tanang mga maayong butang. Nga sila sa roof, puros pod in town, mga dili maayong butang. Apan karon ikaw karon ang gisakit diha, ug siya ang gilipay. Higala, sultihan di ka, adunay isa ka magtutudlo sa pulong sa Ginoo o magtutuon sa Biblia, matud pa niya. Bisan pa kung ang tibuok nga kalibutan imong maangkon, bisan pa kung ikaw mo itag-iya sa tanang kwartas kalibutan, imo ang tanang bangko sa tibuok kalibutan, imo ang tanang yuta sa tibuok kalibutan, imo ang tanang bulawan sa tibuok nga kalibutan, tanang mga kalipayan, milutaw ka ni anak, matag-adlaw sa imong kinabuhi. Tanang nindot nga pagkaon, imong naangkon. Tanang mga guwapang mga babay, imong natagamtaman. Pero sa usaka, hagtok sa tagnaan, ining tunog nimo sa nagabaga nga kalayo sa impiro, kana tanan nga kalipayan, ining kalibutan nga imong natagamtaman, sulod sa isa ka gatos ka tuig, totally, wala lang na nimo'y kapuslanan. Hikalimtan ang tanan. Mo nga nag-ingon gud si Abraham, anak, matupan ni Abraham, hinumduming sa dito pagkas kalibutan. Kay unsa di epekto sa kinabuhi sa tao nga dato nga nahiadto sa impierno? Unsa epekto di niadto sa kalayo sa impierno nga iyang itugpahan? Ang tubag ni black out sa tanan niyang panghuna-huna ngadto sa kalipay nga iyang gilutawan ining kalibutan. Munang ingon si Kristo mga gala sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 36 o 37, unsay kapuslanan nga maangko ni imong tibuok nga kalibutan apan mawala ang imong kalag. Muna mga higala. Importante gyud kayo mga isun nga magpangandam ta. Singali mong utana ka, usang paagi sa pagpangandam. Higala, kung magtukod kag balay, usa sa imong andamon, maugyod ang kasilyas. Alang-alang magpud mga higala kung unyara ka maghimo kasilyas kung kasi aruna ka. So muna nga unahon maghimo gyud kadaan og kasilyas. Kay aron nga panahon nga kasi aron ka, makasiar ka. Pero mga higala, ang pag-antos langit dili siar gam imuhang andamon na. Kung makakita kag ulan ang imong andamon, payong, di ba? Kung nakita nimo nga init kaayong panahon, mao gihapon payong. Unsa mang mga butang ning kalibutan ay mo nakita nga gakinahanglan sa pagpangandam, kabalo ka ug unsa imong andamon. Pero kung maghisgot gani ka mahitungod sa imong kamatayon nga ang imong kalag dili maimpirno, way lain imong andamon sa imong kaugalingon paagis pagpangandam. Mutuo ka sa Biblia. Musalig ka sa gisulti sa Ginoo nga mabasa sa Biblia. Ug labaw sa tanan, musunod ka ug unsay gitudlo sa Ginoo nga mabasa sa Biblia. Biblia mga higala, kay ang Biblia sinulat sa Ginoo. Mingon ka adili oi tao gasulat ana. Simpre man no. Tao may gisulatan, di tao may gigamit sa Ginoo sa pagpasulat sa iyang pulong. Kay kung ang manok mo oi magsulat sa Biblia, ay di ka mo, di na to ang ituhan, manok guna ato orgay nang isudaan. Kay tao man mga higala ang gisulatan sa Ginoo, busa tao ang iyang gigamit sa pagpasulat. Mao na higala, way kapuslanan mga higala nga ikaw magpatuyang ka sa imong kaugalingon ning kinabuhi. Amin ka siguro nga ako bitaw Brad kanang gisultis Biblia, maglisod gyud kog sulod ana. Ngano man saon man gud magtan-aw ko sa kong asawa, ingon pa lantaw ko sa kong asawa, puol naman po ang uban, yung sila nga lisod man po doon magpirmaminti ta sa kong asawa, kay ngita po taglain, kay pait po kaya nang sigira tagkaugutan, ngita po tagisda. Mga higala, mawani pang huna-huna sa uban. Tirabi ninyo ang kinabuhi mga isuon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, labi na sa may kalabutan sa relasyon. Di pareha pagkaon, no? Di pareha pagkaon. Naingon niya, akong asawa, Brad, mura na maging tapay-tapay. Muna ang ngita kong tambok at pastampaita gakson kining hawang. Matod pa ni Maksurban, mas nindot man po kuno ng niwang kay kung naigubat ko sumudagan, dili ko tasan. Pero mga gala, may mga tao isang gipulaan ko sa kong asawa, Brad, kay sobra ka niwang.
bisag ako ang vitaminon, bisag akong pakanol, tarong, niwang maghihapon. Ana po ko mga higala, anong asawa mo po kagniwang? Pero anilang mga higala. Di man mo ay tinuod na katarungan. E doon na po yung ibang mga tao, mga higala, ilang asawa tambok, ngita po sila niwang, matod pa nila, lisod po kay Brad nga. Inigakos na ko sa kong asawa, mara ko gakos ang karabaw. Bali po pa ita mo na ngita po tagniwang. Abi ninyo mga higala, kining tao, huwag ilusot ng tao. Huwag ilusot kung tao sundon. Bisag unsa nali pagpangatarungan, aron lamang yun mga higala, iyang i-justify nga yung sala. Insakto, di siya sadan sa yung sala nga nahimo. Ingo na bala nga kasulatan mga higala sa unang Korinto kapitulo 6, versikulo 9. Wala ba kamo mahibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw palimbong, walay mga tigbuhat o daotang pakigilawas ni mga tigsimba o Dios-Dios ni mga mananapaw, ni mga bayot, ni mga tigpahimulo sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, ni mga kawata, ni mga maibugon, ni mga palahubog, ni mga bugal-bugalon, ni mga mangingilkil nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Agkoy paita higala. Walay bisan usa ni ining gisgutan sa unahan nga makapanunod o makapuyo sa gingharian sa Ginoo. Di ba na aman ni kumon man kay ni sa atong kapanahonan garon? No? So, may munta na aon mga higala. Daghan sa mga tao karon nga nagtuo sa Ginoo. Kay na nagtuo man po ni Ginoo ni mga tawhana. Nagkinabuhi yun ini, di yun yung makasulod sa gingharian sa langit. Muna nga nag-ingon yun ang Ginoo, dili ang tanan mag-ingon ka na ko Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, apan katulamang nagatuman sa kabubuton sa kung amahan nga to sa langit. Pagkaroon, isa sa isgutan na to karon mga higala, kining gitawag mga igsuon o pagpangandam. Unsa may atong andamon nga nahisulod naman ta sa ingon ini nga kahimtang? Wa ba ye or higala wa ba exempted na tao, puros ba kita makasasala? Diba? Kay ang rason higala nga nung ingon ana na ta, tungod kay ingon ang Ginoo, sumala sa mabasa na to sa Roma kapitulo 5, versikulo 12. Tungod ni ini maingon nga pinaagi sa usa ka tao ang sala misulod ngan his kalibutan, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tao kay ang tanang kasala. Abi nimo, wala ta mga higala nagabuhat o mga butang nga giisip na to nga dautan, pero ingon sa Ginoo mga higala nga wa pagkakabuhat o dautan makasasala ka ng daan. Ang atong panghunahuna higala, isipon lang ang usa ka taong sadan kung nakabuhat sa dautan, pero ini nga kasulatan nga itong gibasa higala, wala pa kay nabuhat nga dautan, ingon ang Ginoo makasasala na kang daan. Ngano man ang tao mangawat man, ngano ang tao manikas man, ngano ang tao garbuso man, ngano ang tao tanan-tanan mo makita ang mga butang nga dili maayo, ngano nabuhat man as tao, tungod mga higala kay ang sala na anadaan sing kasing-kasing ug naghagit nagdasig kaniya aron sa pagbuhat ilang mga butang nga dili nato gustong mahitabo, no? So unsa may itong himuon? Kay ingon ana naman ta atong kahimtang unsa may itong buhaton aron ta makapangandam nga ini abot unya sa adlaw nato sa pagatubang sa Ginoo, di ta makonsider nga sad-an ang Ginoo nga nagatudlo ang atong mabuhat mao ni. Roma kapitulo 4 bersikulo 12 bersikulo 7 ug 8 nagingon, bulahan sila kang kinsang mga kadautan gipasaylo na ug kang kinsang mga sala gitabuna na, bulahan ang tao sa kang kinsang Ginoo dili na muisip sa sala. Abi nimo mga higala, kining atong pagkamakasasala, mahulagway nato ni mga higala sama sa usa ka bulpin ba? Sama sa usa ka bulpin. Ang bulpin mga higala, naaman na sa sudlanan sa tinta, di ba? Kung kanang sudlanan sa tinta higala, ang tinta nga nasa sulod, kuhaon hawaso na kanan. Kanang mao nga bulpin sa diha nga imo nang isulat, di na ginamuagi ngano man kay wa may tinta. Pero kung kanang maong bulpin na apay tinta, kung imo nang isulat mo agi ginasiya. So ini nga kahintang mga higala, ang pamaagi aron na kita dili na taisipong sadan, gikinahanglan nga mahulbot o mahuswa, kinahanglan nga mahabwa
diri sa sulod sa tong kinabuhi mga higala ang gibubo nga tunglo sa sala nga ang gabubo nini way lain mao ang yawa ug ang bugtong makahawas ni ana mga higala ni anang sala ug kalala sa kamatayon sa tong kinabuhi way lain si Ginoong Hesukristo ra gyud. Muna nga mahimo kang bulahan sa diyang dawato ni mo si Kristo nga imong bugtong Ginoo ug manuluwas imong kinabuhi kay siya mooy mukuha muhabwa ug iyang gumon ang tanang mga buhat sa yawa sa sulod sa tong kinabuhi mga higala. Kaya abi nimo na ay gibutang nga tunglo ang yawa sa tong kinabuhi. Una nga bisag unsaon natong paningkamot sa pagbuhat ug maayong tingala gitang kanong na gitang masayop tungod kay ang sala mga higala nga naa nagalublob sa sulod sa tong kinabuhi mao ang nagaaghat nato nga imbis buhato nato ang maayo ang dautan gi atong mahimo. Munang ingon gid diri mga higala sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8 siya nga nagahimo og sala iya si yawa kay ang yawa nagapakasala man gikan sa sinugdan tungod ni ini nga hinungdan ang anak sa Dios gikapadayag aron siya muguba sa mga buhat sa yawa. Gumpon niya ang mga buhat sa yawa unsay atong himuon aron si Kristo makahimo sa pagguba sa tanang mga binuhatan sa yawa sa kinabuhi. Ingon pa niya sa atong padayonon sa bersikulo 9 si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala na nagabuhat og sala kay ang iyang binhi nagapabilin diha kaniya og siya dili na makasala tungod kay siya gianak na sa Dios. Abi ninyo mga higala ang bugtong magpaagi aron nga kita makakunong diha sa mga butang dautan ginagmay man og ginagko way lain kinahanglan mahimo kang anak sa Dios. Kay kung mahimo kang anak sa Dios ingon siya oh dili na makasala, makahunong na ka, makaundang na ka sa pagpakasala. Tungod kay ang Dios, ang Espiritu sa Dios mupuyo sa imong kasing-kasing. Ug niya nang tungura higala di na sad kaganahan magbuhat og sala. Kaniadto lamian gyud ka magbuhat og sala, nindot kay ibuhat og sala, pero madawat na nimo si Kristo nga imong Ginoo manulos na kaganahan magbuhat og sala. Kaniadto niglantaw nimo babay, labi na kay babay nga lingin kay igsampot nya kandilaon kaayo BTS, paingos pa ah. Ang babaeng gabaktas mga higala, imo lang tutukan. Katanaw ka lang, pero sa imong utok, imuna-una, imunang gihubuan. Pero sa diha karon mga higala, magkakita kag mga talanaon, labi na magkakita kag babaeng maglakaw sa dalan, short pan niya, ang short pan pati ng ipuka, na ang bilahan, mga higala, murag hinsandig na diha sa ganghaan sa kalipay sa kalibutan, ang imong mahuna-huna, Ginoo ko. Talan-aon nga dili maayo hugasi ang akong una-una Ginoo makaana ka pero sa unang sigay mong mata ba sigay mong mata pero karon piyong na ka dahil malingin ka dahil malingin ka kalimtan dahil ni mo pero sa una di ni mo kalimtan bisag asa ka mo ato imong imagino ba nga nung hindi ko magkasulti yung anak gupo ko ano sa pero gutang lalaki may matag bakla diba pero mga higala sa diha nga ikaw magkadawat na kas Ginoo dili nakapili o sa labutan oh kasultihan ti ka bisan pag pang bisan pag usa ka libo kababaye ang imuhang malambigit sa imong kinabuhi isa sa ehemplo inihigala na to be si kuan si Salomon. Si Salomon mga higala perting daghan nag asawa ang iyang asawa 300 ka buok unya ang iyang kabit 700 na imo total na 1,000 ang iyang kuan ang si tawag ani iyang mga babaye nga kalambigit niya. Pero sa kapulihan sa diyang hapit na siya mamatay, unsa iyang nasulti mga higala, atong basahon ang iyang gisulti diri sa Ecclesiastes. Matod pa niya? Matod pa niya o? Oh. Ah, sa Ecclesiastes kapitulo 12, niya, versikulo 13, matod pa niya, paminaw nato ang panapos sa tibuok nga kahisgutan sa kahisgutan. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga kasuguan kay kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kung sa iyon sulti niya sa katapusan, bantay ang iyang mga kasuguan kay kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. Abi nimo unsay sugos Ginoo gyud nga likayan ang gitawag mga higala o pagpanapaw. Maglikay ang tao sa panapaw. Kay kun ang pagdubli-dubli mga higala o kalambigit sa kinabuhi, kung ikaw lalaki, uyon ba sa kabubuton sa Ginoo nga magbaton ka o duha ka asawa? O sobra pa ni ana? Nagtuo ko mga higala nga dito sa Garden of Eden, nagbuhat siguro ang Ginoo o 5 ka mga iba
isa lang. Giuslot gikan sa iyang gusok sa iyang kilid. Nagpasabot mga higala na isa ka lalaki sa usa ka babae nga gikalambigit niya. Wala ang Ginoo magbuhat og daghang babae. Ugwa sad siya magbuhat og daghang lalaki alang sa isa ka babae kundi ni isa ra. Ang musubra sa gisulti sa Ginoo ingon siya mananapaw og sa langit walay mananapaw nga makapuyo. Kung ikaw karon higala nga nagasud-o naminaw nako, naanak ka sa kahimtang nga nakaagi na ka sa pagpanapaw, ang imong buhaton maghinulso lang ka sa imong kasalanan ug ayaw nagbuhata ang samang mga butang. Muna ingon ang Ginoo padayon na kubasa bersikulo 14, kayang Dios mudala sa matag buhat ngadto sa paghukom uban ang matag tinago nga butang bisan kini maayo o bisan kini dautan. Abi nimo higala, ulaw ba kaayo ba? Kung kining gisultis Ginoo dinhi ato ning i-picture out ba? Sinaksihan sa daghang mga tao unya ang tanan nimong binuhatan dito sa tubangas Ginoo ipadayag na. Ipakita nga mo ning gihimo nimo. Oh, ako mga higala, buljog ko manulti. Ha? Buti pasabot nga gusto nako na kanang bulgar ba? Bulgar nga pagkasulti. Imagine ako nabi, ibutang sa imong kaisipan. Sinaksihan sa daghang mga tao uban sa mga manulunda. Unya, ikaw, ipadayag, ipakita imong binuhatan. Di palang galing ka iitsa sa impirno. Maluto ka na sa kauaw. Ipakita dintong kasinaw-sinaw imong lubot. Di ka ka mga higala, mulipaghong sa tumang kauaw. Kunya paghuman, bitaron na yung kaskusgang mga manulunda sa Ginoo. Paumbahon ka ito sa nagdilaab. Nagtila-tila ng mga dila sa kalayo sa impyerno. Yung kalito, ulbo. Uban sa mga kining niang kuan, si tawag ani kanang kanang asupre. Ang kalayo higala, grabing inita. Unya ingon pa nga Bible kana ra ba kunong kaluyuha mga higala ingon pa ni Cristo Jesus na puno sa ulod nya iitsa ka din pastan iitsa ka dito hasta pa ita mo na mga higala nga ang tao nga magialamon karon pa lang gani daan magapamalandong na pagkapait sa impierno. Busa higala akong ikasulti no sa matag usa karon hinusulan atong mga sala nato nya atong dawaton si Cristo ato manuluwas sa Ginoo magbag-o ta sa tong kinabuhi kay wala ra bay kinirbang kamatayon mga higala wala ra ba ginintay ni kambiyadag atras may pang motor karon kay kita kog motor na karon anay kambyo kambiyadag atras pag mamatay ka di nagi kakabalik ditso nagi ka sa impierno muna nga higala inursula na tong mga kasalanan nato dawaton nato sa Kristo nya sugda nato pag kinabuhi nga matarong balaan samtang nagapaabot ta sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo ka sa atong kamatayon nga maabtan ta mga higala sa atong kamatayon nga kita nagapangalagad ug naglakaw di sa kaputli sa Ginoo hangtod sa katapusang gininhawa sa atong kinabuhi.